Tos ang mga Kristohanong Hudiyo, mga kaigsoonan. Nakatag, nagpadayon, gapon sila pagpagdaog, hamilin kalag. Apa sa wala, pakinimay tabuig son, na sila gipanglutos, nagsaad ang Ginoo, hatagan kamugahom sa balang Espiritu. Ang mga dusik ka mga apostolis ni Gunisos, na distributed na, lukop na nila ang dapit, Colossians 1.23, lahilay ang mga assignments sa 12 disciples or apostles. Si John, mga kaigsoonan, si Juan, Apostol Juan, mo'y katapusan sa dusik apostolis nga survivor. Apa namatay siya, mga kaigsoonan, na itong tuig, more or less 100 AD. Namatay siya, mo'y katapusan siya nga namatay sa mga apostolis. Ano'y gisulat ni Pliny, mga kaigsoonan? Governor sa Bithynia, dapat sa Turkey karon. Sa AD 110, tapos na nga namatay na si John. Utsintara katuig, gikan sa kamatay ng Jesus, si Pliny misulat nga to kang Emperor Trajan, usa ka Romanon. Pabinaon niya ang sulat sa governor sa Bithynia. O sa Egon, mga Kristohanong lalaki at babae, kabus o mga sapian, pareha sila. Giatake ang ilang pagtuo. O kini nga pag-atake nagapadayon, kay kining Kristyanismo daw sama ni og sakit. O kini nga sakit na nakod ngadto sa mga syudad o sa mga barangay. So ang Governor Igsoon nagingon nga nikailap na ang Kristyanismo. Mura na sakit na nakod. Mauni ang pag-describe sa Governor sa Turkey. So nagpasabot Igsoon nga wa yun mamatay ang Kristyanismo taliwala sa pag-atake sa Yawa. The more nga giatake ang Kristyanismo, the more nga mitubo, mga kaigsoonan. Gani, ang iglesia nga iya sa Ginoo, gahi mamatay, ug dili kini mamatay, bisag unsa pay buhaton sa Yawa. Apang kining iglesia, gitahasan sa Ginoo. Dili lamang sa pagwalis may balita, kung dili, sa pagtagad sa mga panginahanglan sa membro sa iglesia. Ayaw yung mong kalimot, Igsoon. Gibinlang kininga iglesia sa pagtagad sa panginahanglan usab. Kay ilang kinabuyan o gusa ilang ginawali. Misunod sila ni Gunisos, unsang gibuhat ni Gunisos. Kaysa din ni pasayuta si Gunisos, Mateo 4.23, nagtagad si Gunisos panginahanglan sa mga tao. Si Jesus may adto sa nagkalain dapit sa Galilea, nanudlo sa sinaguga, nanudlo sa mayong balita, may tuod si ganina sa Diyos, og nang ayos sa mga masakiton sa tanang balatian sa mga tao. Mauna Igsoon ang gibilin na komisyon sa atong Ginoo. Dili lamang nga puros wali-wali nang ayos sa masakiton sa mga tao, sa mga sakit sa mga tao. Busa ang matinunan ni Jesus, nagtagad, nagtabang sa pakinan sa mga tao, sa walay kadalo, nagserbisyo arang sa hari sa kalibutan. Nagtabang sila sa pakinan sa mga tao, sa dili pa sila muwali sa mga balita. Kiniunta mo ning atong metodo ng atong pagabuhatong karoon. Ang pagtabang sa pakinanan sa buong mga tao, pinaagis pagtabang nila sa pakinan sa mga tao, nakapausab sa kasing-kasing sa mga tawhan. Nagkadawat sila sa Espiritu ng mga butang. Ang physical nga paginhanglan, atong hatagan pag-una pagtagad, sa dili pa kita mudala sa mayong balita ngadto sa mga tao. Ano yung ginulagway ni Apostol Pedro? Buhat Jesus 38. Giunsa pagdihog si Ginoo Jesus nga nasa ritmon sa balaan na Espiritu diya sa gahom.
miadto siya sa naglalain mga dapit, nangayos sa mga masakiton, nag-abog sa mga yawa. Iksoon imong makita nga si Jesus dili lamang sigigwali, miadto sa mga masakiton, nagtabang sa mga tao. Busa pinagis pagtabang sa mga tao ang mga tinunan ni Jesus, ilang napakita ang gugma ni Jesus ngadto sa mga katawan. Ang atong pagtabang sa atong isig katao, nagpakita kita unsa ang gugma ni Jesus sa isig katao. Kay ang mga tinunan ni adtong panahuna, nagkinabuhi, ingon nga sila mo'y panag-ingnan sa gugma ni Jesus. Mao kini ang dako nga tahas ni ini nga iglesia. Ang gubat sa yuta, gipas si ugdahan sa yawa. Aron na ang mga tao, dili mahigugma kang Jesus. Si Jesus gusto rin ayuhon ang mga tao. Aron nga mahimong himsog ang mga tao. Giayo nila ni Jesus ang ilang lawas. Ilang hunaruna, ilang kasing-kasing o ilang espiritu. Juan Jesus. Four dimension ang gitagad ni Jesus. Physical, mental, social o spiritual. Mauni ang atong pagatagdon usab ingon ng iglesia. Busa si Jesus nagpasidaan na kining kawatan mo adto sa balay aron mangawat mo patay o paglaglag. Apara kumiyani sa paghatag o kinabuhi o kayuhan. Iksoon, si Jesus dili na mamalay-balay ngadto sa mga katawan. Ang iglesia na. Ang gugma ni Jesus atong dadon ngadto sa ubang mga tao, pinagis pagtabang kanila. Ang Mateo 24 o Lucas Kapitulo 21, mga kaigsunan. Gitag na naunsay makalilisa na may tabo, sarili pa mabalik si Jesus. Busa ang mga katawan, na ay umaabot ka makalilisa ng panghitabo, sugda na ito igsoon sa pagtabang mga katawan karun. Pinaagi sa gahom ni Jesus na atong gidalangad to sa mga katawan, atong napakita ang gugma, kaluoy ngadto sa uban. Ugun niya ang kinatibuk-an sa mga katawan, makabaton og kayuhan. Ang Kristiyano sa mga kapanahonan sa bagong tugon, nagpakita sa paghinigog maay sa usag-usa. Pagsugod yun di ining Kristiyano nga pundok igsoon, grabe kapag padayag ang gugma sa usag-usa. Ang concern sa usa, ngadto sa usa. Momani ang atong dadun na sinugdanan ng gugmang gibo sa atong mga pioneers, mga kaigsunan. Ang nagunang nga iglesia, mahigugmaon nga iglesia. Tanawa, unsay gingon ni Tertullian o saka leader sa simbahan. Daga mga taong nagdumot ka na to, tungod kay kita na higugmas pagbuhat nga to sa uban. Kining mga tao, himog kitang katawanan, ug may yung salatan aura, giusan nila pag ginigugmay ang usag-usa. So nakita igsoon sa church leader nga nag-ingon siya nga ang mga Christians were loving with each other. Ug ang atong pagigugma ngadto sa uban nga himong kitang katawanan sa mga tao. Ang iglesia igsoon nagpakita sa gugma sa Diyos. O kini napakita sa mga Kristiyanos sa tuig 160 AD o tuig 260 AD. Nga naman, kaya rin tuig 160 o 260, doon ay dako nga kalamidad na daw sama sa COVID-19 mga kaigsunan. Massive ang patay. Daghang nangamatay na itong tuig 120 AD o 260 AD. Makalilisang ang sakit ng Mikaela. Tingali bubunik plague, mag-usap ato mga kaigsunan, namatay ang mga katawan, apat din hinakita na ang mga Kristohanong mga kaigsunan nagatabang sa pag-amuma sa mga masakiton. Linibo, kalibo ang nangamatay, minilyon ang nangamatay. Apan ang mga
gagmay nga pundok sa mga Kristiyanon, mitabang sa pag-amuma sa mga masakiton. Walay kadalo nga gipakita sa mga Kristiyanon o ang gibuhat sa mga Kristiyanon nakapausab sa kinabuhi sa mga tao. Niadtong panahon na iksoon, nga nagkusog ang pagtabang sa mga Kristiyanon, minilyon ang nakabig sa pagkakristiyanon sa gidarian sa Roma. Niadtong panahon na nga niabot ang balatian, nga nagpakita ang mga Kristiyanon sa pagtabang. Ang iglesia nga Kristiyanon iksoon, nag-amuma sa mga masakiton. Sa diyang awa na'y nag-ariglar pa kanila, ni ay mga Kristiyanon mao ang nag-ariglar kanila. Si Rodney Stark nagsulat sa libro Ikson. Gihulagwa niya ang panahon nga nangamatay ang mga tao sa sakit nga mananakod sa tuig 160 o 268. Matod pa niya. Niadtong panahon na hilabihan kamakalilisang ang balatian. Sa tuig 260, daghang mga lokal ng mga Kristiyanon na membro nangamatay tungod sa ilang pag-amuma sa mga masakiton. Resurrection. Daghang Kristiyanon nga nangamatay tungod kay nag-ariglar sa masakiton. Sila'y natakdan sa balatian. Nagpadayon ang sinulat. Daghang mga Kristiyanon nga nagpakita sa walay kadalo nga gugma ug pagkamainunungon. Wala sila magunuan na silang kaugalingon paginahanglan. Ang ila lamang mao ang pagtabang sa uban nga naas kalisdanan. Wala mabalaka mga Kristiyanon sa katalagman nga umabot nga sila matakdan. Ilang giamuma ang mga masakiton sa ilang mga paginahanglan. Ilang giamuma sila sama sa pag-amuma ni Jesus sa mga masakiton. Ug daghang kanila nga mga Kristiyanon nangamatay na takdan sa balatian. Apan ilang gidawat ang mga kasakit o ang balatian nga malipayon. Dineksyon gipakita sa atong leksyon. Nga gikampa sa sinugdanan sa Kristianismo, kining iglesia, matinagdanon, matinabangon sa paginahanglan sa uban. Mato na ta sa atong synopsis sa atong lesson. Tungod sa kadalo o kahakog, si Lucifer na ibog sa mga prerogatives ni Ginoisos. Gusto niyang ang kununusab ang mga prerogatives ni Ginoisos. Hinungdan na sila si Lucifer mialsada batok sa kagamanan sa Diyos. Ug dinhi sa yuta nagpadayon si Lucifer sa pagdala nining estilos kinabuhi sa pagkahakog. Nga kanang imurang kaugalingon mo imong gitan-aw. Wala kay pakialam sa uban. Similya ni sa yawa, mga kaigsoon. Ang atong iglesia gitahasan sa pagwali sa mga balita. Apang gitahasan sa pagtagad, pagtabang sa paginahanglan sa uban ng mga tao. Ang buot ipasabot sa atong leksyon, mga kaigsoon. Evangelism, gibilin ka na, nataha sa atong iglesia. Apang ang social na concern, pakiglabot sa ato isikataw, pagtabang sa ato isikataw, gihatag usab ka na nga responsibilidad sa atong iglesia. Muto ta sa atong practical application. Iksoon, panahon na niya. Kaya ko, bisag asa ko naglibot-libot, ginadala na ko kini nga lulan. Panahon na kini nga ato nang i-reconsider ang atong thrust sa iglesia. Nga dihara ta nag-focus pagwali, mga kaigsunan. Panahon na, nga pagtabang sa atong isikataw, magduyog na sa pagwali sa mayong balita. Ang pagtanaw sa paginahanglan sa mga tao, mga kaigsunan, unahon na ito pagtanaw ang membro sa iglesia. Unahon na itong tanaw ang paginahanglan sa atong membro sa iglesia. Di at tamutabang pag-una. Ugunya, mutabang kita ngadto sa uban. Apan unahon na ito ang atong kaugalingong membro sa iglesia. Iksoon, panahon na. Magpadayon ang atong kaikag ug kadasig sa pagwali. Apan punan nato sa pagigugma sa atong isikataw sa pagtabang ngadto sa uban.
ang atong iglesia eksyon karon. Kumbaga, nakauman og college o usaray major. Usaray major. Para ba naman major sa English? Usaray yung major. Magahawag ako kaninyo na kining atong iglesia daw sama kini sa usaka estudantes college nga double major. Hatagan tamo sa akong kasanitian sa seminary. Pagpa-enroll na ako, nangutan ang registrar sa atong seminary. Usa ba nimong program? Kanang internship program ka? Or post-internship? Buti pasabot, ang akong scholarship sa atong simbahan, intern pa ba ko? O human ang akong internship? Kaya human naman akong internship, nangyong ko nga, human ako sa akong internship. So nangyong ang registrar, nangutana ko nini kay kung intern ka, dili ka makapili sa imong major. Usarag yun ang imong makuha. Maurag yun na ang pastoral ministry. One line. Pero, tapos naman ka sa internship, makapili ka. So nagpili ko. Systematic theology ang akong gikuha. Sa tunga-tunga na sa akong pag-eskwelasyon, buta ko pasabot nga, katungan ang akong nahuman. Niya to ang taga-division, ang director sa education, o gipanguting kay ang tanang nag-upgrade. O nagingon ang secretary sa director sa education sa division. Ngano ni Pastor Serrano? Wala man magkuha sa pastoral ministry. So nagtubag ang registrar na di na maguna sa intern. Nag-ingon ang maong secretary sa director sa education. Dili siya makapili. Kay gastos ka na sa atong nga simbahan. Pastoral ministry yun. Kung mapadayon siya og systematic theology, iyang gasto. Gitawag ako sa registrar. Ginan ako sa registrar, sir. Na, di yun na akong sayo. Ikaw may naging makapili ko. Krabing guulang registrar. Ingon na, sige lang, pastor. Hatag lang kung parang mangita ko pamagi. Mga pinakamangadlaw, gitawag ko niya siya niya. Kini mo imong kwaon na subject. Kini mo imong kwaon. Mugraduate ka, double major. Iksoon. Sa tanan ni atong nga kabatch, ako regular na ka, double major. Maura nga panahon ka mga katuigan ang among gigasto. Ako rin na ka, double major. Mga ako iksoon ang akong major duha. Pastoral ministry o systematic theology. Karon iksoon nga nung ako man gigamit. Naunta ang atong iglesia, double major. Major sa pagwali sa mayang balita. Major sa pagtabang sa atong isig katawa. Muni ang gubating son nga gipasugdan dito sa langit. Unsa man ang gubat, mga kaigsoonan. Gubat taliwala sa kadalo o sa gugma. O kinigsoon, gidala sa yawa ang pagkadalo. O si Jesus, gibilid ang gugma din hika na to. Ipadayag na to ang atong gugma sa ato si kataw. Pinagis kaluoy, pinagis pagtabang. Akong balikon sa pagtapos. Pila ka mga tuig na nahimugso ang atong iglesia. Single major ta. Evangelism, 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 evangelism. Nening panahon sugda na to. Double major ta, evangelism, pagtabang sa isig katao. Evangelism, welfare ministry. Mayroon ko nga kini, makatandog sa kasing-kasing sa mga kaiglesyahan. Ngaunta, sugda na nga to. Di na ta magulat kung kisa pa'y magpasugda. Kita na'y magsugod. Double major ang atong iglesia. Major in evangelism, major in welfare ministry. Magabotalas pagtapos. O Diyos, salamat ngayon mo kaming gipahinumduman. Nangyawa, nagtudlo ka na mo sa pagkadalo. Apan si Jesus, nagtudlo ka na mo sa pagkamatinabangon, sa pagkamatinabangon.
maluluyon. O Diyos, pasabta kami nga ang gibilin nga tahas niini nga iglesia dili lamang sa pagwali sa may balita, apan sa pagtagad, sa pagtabang sa paginahanglan sa among isig katao, aron na mayong balita madawat sa mga katawan. Tudloy kami, O Diyos, nga kining iglesia magabuhat sa ginatawag double major. Major sa pagwali sa mayong balita, major sa pagtabang sa among isig katao. Kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Jesus manluluhas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoonosab magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.